na lang rasa. Sus. Hakit naman mo ito. Tingkad ito naman lang sa. Pida din ako ang asistan. Sus ka may paungan sa dunggan. Mutunga lang gina siya ting isnak na. Wa gini sildo na ko tawhana. Ito langsang oh. Ako utaling gipa-street niya. Sus bawog lang yapon. Mura siyang naong. Uy buot ni asistahan na. Bida. Nya kay sukod ani ron nato. Ako nang usay tra trabaho ani. Bintahan ni balaya yun, guys. Ay, ismi ka buang nga. Oh, di mo. Ngalong kalong maganda nga. Bawa may ka ako nga kalit mambukay. Bawa ka na platan ay. Ang isa yan. Ano sa nada sa gikan di pagsugod ng tarok ko ani, wag lang kalaing diskarte. Platan mo ragi kasi naw nga. Plat kayo naw. Sa likuan mo nalis na. Sige, isnak ka mo pa kanita ka trabaho. Trabaho sa ta kay haron nga mahuman kay kini ra bang balaya ginalian kayo kay bagong minyong tagiya ani nga. Oh, gipaligunan gini kog mayo kay haron nga inig. Napapampam nila di gini matumpag. Aptan ta ni ron. Ano ko boss? Sa mga buhat na payag. Ito mo nang buhat. Unsa ka kita kasanday ka natong panday nga ikaw gilpir ta ka. Ha? Uno nga ako no. Ay na lang sige gikramo gud kay Sige dito ka magtrabaho daki. sus lagsangan ko na ko mo na ning. Tuyo na lang sang. Siguro. Oh. Ay pa gikramo ka kay. Lukso ka di kaniya. Ah. Isis Ginoo ko ni pagkapayon. Bawog na magyapon mo kami si mong ilong ko bawog. Ang mo say kusog di akong ginuklog ng paba. Usa na may martilyo nimo. Pulis na yung martilyo. Saan ka na? Doon sa Dapat yung mga panday duha gi martilyo. sinahay na reklamo kay at na tanan. Kuno ikaw dapay ano? Eh, sige ka nang tanong na to. Bida. Karon na kayo. Ano ko kare? Isa ka ko. Ano unsa ko taon ko Ano ana ka kay? Ito ni hilpir ka. Kana. Okay, ka. Sige, sige biyon. Ah, aros ka ko ko ani boss. Antel lang reklamo diya sa to bayad. Ha, hilpir tayo. Timo mo man takagdanan. Kan kamu mo boss. Agay! Ikaw ba? Ano makampo magtawag ka na? Ikaw ah, lagi kay kagba. Tingnan di ka nga, ay sige saba-saba. Basta magpanday ko. Dalawa, diba? Dili ko ha. Niluto man dugo. Tinura. Oras ang paniud ko sa Mads. Ay Mads, ay nasuroy mo lagi ka. Ako yung lagi ko ni mo Mads, ato ta sa atong pabuhat ng mga balay sa akong bana Mads ba kay nang naging man to ang panday nga atop na lang ko ni kuwang ato. Ya excited sa kay ko makita Mads kay ang bina mo ang gipangandoy sa akong bana Mads nga makapabuhat ni amo ang galing balay kay iko na kay ko sa akong ugangan diha ka na magpapampam ni. Di ko kaago ug maayo Mads kinaan ako ugangan na minaw ya. Moingon man nga day, unsa man na imong iugom diha day. Ya sa ito bagay mo tubag ko nga ug kanang alay sa kay mo kanang mangkon ko nga mauna akong iugom. Ako na ko inuntan nga sa bana ma. Ana ray Ikaw taw sa pa isang pese mama, mingon ko nagaway ka, mo rin mo na bisang sa bana maglaway mo gina. Yata na, ato pwede ko sa amo ang oh nito balay kay. Tingog dito kay ang katong mga panday hatanan ko sa dawak tutok na. Sige na. Ay Mads, Mads payong oy. Oh. Ano balaya? Patay. Mas nindot kay Mads, ganahan jud ko niya Mads kay. Pareha jud kayo nako kadat ba. Unsa man yung tao na nga di man na mao ang ako ang instruct nila nga. Balay. Asa ni nga balay mo gusto ka to mansion jud? Taas nakataas gami puro sa ako ang bana in town niya. Saan man na mo pag napapampam diha magkamang-kamang rami diha di mi kabarog. Sam taon mga pandaya oy. Dali, yung tubig ko dali sang bakit wason ko ni, kasi lang usa. Boss. Tadi ini mo magdoktor. Di ka mapagkawa gyud ni. Sus, ya. Takada ni kunit tiri. Ya, kunit. Sus, bes bida gyud. Ngayanan, kayo pa nagdali ta oy. Sa ko dito. Ma'am. Yung sa ninyo magpanday ang panday nga. Di pa nimo ang instruct ninyo. Eh may mo kapit kapit masangko ani. Ano ko? Mas pamilya sa Mads. Ko kinuha kasi kung sila kasaban. Ako man nagdigdian. Di ba imo ulian mo matoy kay dapat ari may magrapapampam sa akong bana man, ari may magbuhat og bata. Adto na mas kaligunan ni pagkan kani. Ano yan pa nga makalimunan ni dako na kang gasto, ani dako na kay may gasto. Sir, panganak ko sa sir makarong istorya sa kina. Ay wala ako ang amiga. Oh, may ba kalabi na dati. Kay di na pwede nga inyo di usap, ako di mo usap. Dili lagi mo pwede na. Oh, amo ni tiwason para mabayaran me. Ay wala ko lagi nagwasa. Pinasako na si Mare kay dili siya gusto ako ning ulihan. Ano ko ka istorya ta talo. Sino ba yan? Kailangan. Dili lagi mo tiwason ni namo. Dili ma'am.